Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Na-curious ba mo about aning bagong 1,000 polymer banknotes? Pwes, atong susihon ang dugang detalye ni ini gikan mismo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ania sa Bet Parcon alang ni ining Maayong Balita. Isip paghatag og dugang kasayuran kabahin sa bag-o nga 1,000 polymer banknotes. Gipasigarbo sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang hulagway sa moong paper banknote pinaagi sa pagpaambit sa disenyo og mga bag-ong security features niini. Mao ni siya ang aton design. Now, if you notice, the design sa ato ang 1,000 polymer banknote is consistent with the principles of currency integrity, social relevance, efficiency, unified theme, aesthetics, and enhanced security features. Matod sa BSP, ang pagpagawa sa 1,000 polymer banknote sugod ni adtong Abril gihimo isip usa ka test run. Napamanta sa gitawag nato og test circulation. We initially launched atong April of this year, April 2022, in circulation 10 million pieces. And we are estimating to fully serve na gyud sa atuon nga test circulation by June of 2023. Tumong sa BSP, mo ang pag-apod-apod o kinatibok ang 500 million pieces sa 1,000 polymer banknote. Ubay-ubay na ang ilang napagawas, samtang nagpadayon usab ang ilang pag-issue o pag-distribute niini ngadto sa publiko. Around 500 million pieces in circulation. So nanatay 10 million, na lang tayo kuwang na 490 million. The 490 million, magsugod na taan na og pagawas starting October of this year. The delivery of the remaining 490 million will start in October until June of 2023. Gisaysay usab sa BSP ang ilang aktibidad kabahin sa financial literacy. Ang ato ang manggod nga mga information dissemination sa Bangko Sentral ng Pilipinas, in terms of the regional offices and branches, naka-large siya sa ato ang opisina sa Regional Economic Affairs staff. Actually, we're just newly created. Kaya gikan minsan nagkalain-lain nga mga branches sa atong among daang opisina katong Economic and Financial Learning Center. Then we transition into the Regional Economic Affairs staff. So, we're in amo ra sad gipadayon ang mga programa, no? Kini aron tabangan ang publiko nga makakatun sa pagdumala sa ilang kwarta. So after yun nag-inform ang public, mao yun na akong ituan niya, dili nato ni siya i-board, baligyan nato para matest nato kay circulation test manggod ni siya karon. So kung puro tananago wala na nag-circulate, di wala na may atong feedback ani, wala na. Ang ato ang kwarta nga polymer is ano siya kanang naong smarter, cleaner, and stronger. Okay? Tapos dili nato siya sulat-sulatan, dili nato siya pagadauton, ato siya nga protektahan, isip pagprotekta sa atong kaugalingon isip Pilipino ug ang pagprotekta sa imahe sa Pilipinas ngadto sa langyaw nga mga nasod. Bet Parcon, alang sa Maayong Balita sa Cebu. Usa ka mass oath-taking ang gipahigayon sa mga bagong napiling opisyales sa probinsya sa Sugbo. Atong tan-awon ang mga highlights sa maong seremonya. Mubalik si Bet Parcon alang ni ining Maayong Balita. Ang mga bagong napili nga mga opisyales sa probinsya sa Sugbo sa pagpangulo ni Governor Gwen Garcia. Nanumpa na sa ilang katungdanan human sa mass oath-taking niadtong Hunyo 28 nga gisugdan pinaagi sa usa ka santos nga misa. Ang mga opisyales gilangkuban sa mga mananaog nga kongresista, mayor o vice-mayor sa probinsya. Samtang sa iyang mensahe, ang gobernador sa Sugbo miauhag sa mga bag-ong opisyal nga maghiusa sa pagtuman sa ilang mandato pag-alagad sa katawhan. We proclaim, Cebu is number one because we are one. If we work in unity, unity works for us. Ang seremonya nahimong mas mahinungdanon tungod kay kini gitambungan nilang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Vice President Sara Duterte, isip mga guest of honor sa maong aktibidad.
Ang pagtambong sa duha ka labing taas nga bag-ong opisyal sa nasud, mausab ang ilang paagi isip pagpasalamat sa dakong suporta nga gihatag sa mga Subuanon ngadto kanila. Alang sa maayong balita sa Cebu, kini usab si Beth Parcon. Atong paminawon si Ray Anthony Chu, alang sa maayong balita sa Bohol. Lugo na usab ang labing taas nga panahon sa pagsadya dinis Bohol. Ang usa ka buwan nga kalihukan didto nakasentro sa Old Airport sa Tagbilaran nga maoy festival grounds. Kung ang Bohol giila sa tagok tamis nga kalamay, pinat kisas ug kinampay, nasayad ba kamo nga kini tulo pa lamang sa gatusan kapag kaon nga kinaham sa bulaanong tanan? Siguradong makapatagbaw sa mga turista ug nibisan kinsang hilig sa lami, tamis ug kagumkum. Mahitabo usab dinhi ang International Food Festival gawas pa sa gikahidlawang pagkaon sa mga bulanon. Ang Sandugo Festival 2022 usa kini kadako nga opportunity sa atong mga gagmayng mga negosyante ug sa mga nagkalain-lain mga sektor aduna po sila mga nagkadaiyang produkto nga gusto nilang i-showcase. So dinhi sa atong Sandugo Festival ground makita ninyo dinhi ang daghan nga mga food concessionaires open ni every day ug matag gabi aduna usab tay mga nightly entertainment. Sa adlawan aduna po mga sports activities. Sandugo ang timaan sa paghigalaay o pag-inigsuunay nga natagik sa taas nga kaliring sa kasaysayan. Ang sandugo sa pagsadya nakasakay sa tema sa paghandom sa bulanon nga mithi. Ang unang simana mao ang Abrigana uban sa tema bag-ong saad, bag-ong pagsalig. Ang ikaduhang simana tong pagahimuon ang panulundon uban sa tema kabilin sa katiguangan. Sa ikatulong simana atong himuon ang Hudyaka uban sa tema pasidungog sa bulanong kultura. Ug sa katapusan mao ang Pasigarbo. Mao kini ang tema, ang kinaiyahan ug kinaiya o kinaiyahan. Alang sa dugang kasayuran sa mga kalihukan o kasadya sa Sandugo Festival 2022, bisitaha ang Sandugo Festival Facebook page o suruya ang festival grounds diri sa Old Tagbilaran City Airport alas 11 ngadto sa alas 10 sa gabi. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Aniya ang maayong balita sa Negros Oriental. Pinaagi sa tabang sa gobyerno, gitagaan ang Gihulngan City og mga proyekto aron matubag ang mga problema nga mo'y hinungdan sa insurhensya sa maong lugar. Usa sa mga proyekto maong ginagurahan nga 18.5 km hilaitan Trinidad Farm to Market Road ni antong Hunyo 23 nga nagkantidad og 317 million pesos. Makatabang kini alang sa paspas nga delivery of services ngadto sa mga hinterland barangays nga apektado sa insurhensya ug mga sayon nga pagpanaog sa mga utanon gikan sa bukid padulong sa merkado. Gimugna sab sa Gihulngan City Government inabagan sa ubang pangbuhatan ang tulo ka farmer cooperatives kundiin ang mga miyembro ang mismong mga kanhing rebelde. Nahatagan na sab og DOLE certificate ang tulo ka farmers cooperatives aron mas dali silang mahatagan og dugang ayuda gikan sa gobyerno. Mao kini ang maayong balita gikan sa Negros Oriental. Atong ubanan si Rizali Calibo, alang sa maayong balita sa Siquijor. Maayong balita alang sa mga miyembro sa Social Security System kon SSS. Sa labing unang higayon gisugdan sa SSS ang pagukod kon Race Against Contribution Evaders Campaign, diin ilang gibisita ang 5 katindahan sa lungsod sa Siquijor ug usa sa Larena. Kini gihimo aron paghatag og higayon sa mga nintungdan pag-areglo sa ilang amoroso nga misuma total na sa 3.3 million. Ang race operations gi-implementar sa tibuok nasod aron pagduso sa compliance sa mga delinquent employers sa ilang obligasyon ubos sa Republic Act 11199 o the Social Security Act of 2018. Kini aron pagsiguro usab sa tukmang social security coverage sa mga miyembro ug mauswag ang SSS collection efficiency. Sa maong operasyon ang SSS team gikan sa Cebu, Bacolod, Dumaguete City ug Siquijor nga gipanguluhan ni Senior Vice President for the SSS Visayas Operations Group, Helen Solito, Vice President Dr. Lailani Binidjan ug Attorney Maria Conchita Antipatia sa Operations Legal Department
Mipasabot ngadto sa mga establisemento kung unsa ang RA 11199 ug mitanyag sa posibleng paghimuon sa mga non-compliant employers aron mapasayon ang pagsettle sa ilang amoroso. Ila usab giagni ang mga delinquent employers pagtuman sa ilang obligasyon isip kaabag sa SSS paghatag sa makahuluganong social security protection sa mamumuo sa pribadong sektor. Ubo sa RA 1199, katungdanan sa amo ang pagrehistro sa ilang empleyado, pagkalta sa ilang kontribusyon o pagremit ni ini, lakip na sa employer share ngadto sa SSS. Ang dili motuman ni ini adunay tukmang multa o silot. O naghihimo ang race operation sa duha ka lungsod, ang grupo mihimo og courtesy call ni Mayor Richard Dizon sa Siquijor ug outgoing Mayor Dean Villa sa Larena. Samtang giplanuhan usab ang paghimo pa sa susamang operasyon sa ubang mga lungsod. Kini si Rizali Anding Kalibo sa Philippine Information Agency Siquijor. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya nga inyong naganahan ug mag-uban na pud ta alang sa maayong balita sunod semana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Kini si Rob Cabardo. Andam mohatod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.